Parigani. Oh, ang taon to si Parimani kay murag taud-taud naman nato wa siya nakita. Parimani ro. Kurang na may tao. Parigani. Oh, ang taon to si Parimani kay murag taud-taud naman nato wa siya nakitaan. Ikaw kay dugay na dugay na gud. Dugay na gani. Nya, atong-aton. Ato na to. Dugay na gud bago. So, Parimani na di naman magawas-gawas. Kay Usa man yan kuha na nga kanang corona lagi. Wala. Hadlok naman nun siya ng virus na sa mga hayop na Ha? Pero apil tawo ano eh? tao na pud lagi daw ron pag human sa hayop tao na pud. Kurang na may tao. Uy! Pandamay! Suroy man ay mo ron lagi. Hingaw mi sa imuha. Uy! Na ginukuha pa dyan nagmas. Oh, pangakol rin, pangakol. Di man ka magpakita na pre, unsa mahadlok na makasakuan? Hadlok naman ka ng Ganun wala mo. corona na. Ganun wala mo nagmas. Ha? Wala gi pre kay Nahutan? putdan na. Wala diya sa kuwan to. Pandamay. Wala gani. Hul gani no. Kini na. Man mo na napalit Parimani? Kini na lang po available gani no. Ay, Akong pamilya da, isulod lang gani ako. Nigawas ko kay perting alimuota po nagpahayahay po sa payag. Mo na. Yo wala gyud ni kuan pre. Mas ani. Ah, sige, kunya ako ray bahala. sige. Kasi naka-stack na pre. Aw, may problema. Ha? May problema. Doon man tawag lubi. Sa manangot sa bunda? Ha, tungod kay niabot na gyud na nahutdan na gyud og Christmas no. Kay mo Pino yun yung pinangano. Tuod pre. Kamot lang ko ka kung wala ba nagitago kay para patasan lang presyo pero ngadto ko dito wala na may Christmas lagi. Ah, dito gay mo bago ra gay mo no. Nya. Wala may Ha? Wala no. Horot daw lang. Nagkuha pa ko alcohol gamay. Oh, sige. Sibitan kay kinanglan jud og hygiene ron. Naong do. Ha? Ah, sige, may problema kay. Asa man ta makakuha na? Ha? Asa man ta Amo, makakuha na? mugamit lang tag alternative. Lagyan pre wa mi kuan ni pre. Lakaw na mo diri. Gani. Sus, implementar gabi wa akong katulog sa balita kay dito sa Manila wa na ay gisugdan na alas 12 sa gabi nagsugod. Gani. Nagini pre. Wa day mo kabantay. Wa ami kabantay. Wala kita, blind kita Parigani. Blind kita na. Blind pa kita sa butang. Wa pa jud mo nag-Christmas. Blind na as bagid mi. Sugod siguro mga Dire kita nakabalawa Parimani. Napag-abot to tingata dag mas naman nung siya sugod no. ugma no. Lunes, ayaw na magpataka diag laglaag na kuan kay kinahanglan basta wala mo kinanglano na bugat-bugat sa gawas sa sulod ra jud mo sa balay permanente. Wala na gyud tay mapalit nga lain jud pre. Ha? Wala lagi mao na akong gipraktisan karon kung sa mga alternatibo in kaso kung kini isa na lang gani ni kamas no. Wala na ilang tanak pre. Ayo oy, anto sa ama be kay murag naluoy na ko niya ba wa jud mo mas. Kaya lang ha. Abot ra mi babe, abot mi pre. Asa mo kukuhaan eh. Wala Pre na taas kay mo gini. na pre, di ka kasaka na pre. Dali tabangi ko ani kay. Ako bang ano pre, sungayon pre. Dali. Tabangi ko niyo kay para rabanin ninyo akong buhaton. Sige pre, sige pre. Kaya ka ni mo. Di ba kaya? Lain man ay mo gikumot ang ako. Ito man lang ako. Dito. Kaya na mo ay, kaya na Ano ba kayo eh? Ito pala daan mo na. Buka ta kayo. Ay, para man kay unggoy. Pagkaya na ni ha, pagkaya ba? Grabe na.
Suga po ninyo nakatulak, oy! Paghinay Parimani, paghinay Parimani. Managot ka na, Pio. Ay. Oh, paghimo tagsalag. Sa may salanan sa tuba. Lami na kayo pag inom na ko ani. Oh. Sama na pre, dugan. O pre, hinay-hinay pre. Ay na pangutos pre ha. Karon, kay mga pare taman jud mo, dito mo pasagdan. Dito sa ganung alternatibo. Wa na may mapalit. Ay, bato na mo nag Christmas pre. Oo. Ang kuan mo sa damang Parimani. Pang kanang tuga na mo. Pasa na sudlan sa damang. Oo. Mo man lang ihapin di oy. Wa naman tay laing choice. Wa naman tay laing choice. Agamay ra Pwede man mo sa itong kuan pre, sa laan, sa tuba pre. Mo balik ba mo gawas. Daghan din gamit tay pre no. Oo gani. Ingana ka kuya ang lubi. Sige, wala sa ang luod sa pogi tangko na kuyang lubi. Ay ang kuan. Luod na. Unya maluod ko, wala ko'y pare. Wajud. Mingaw man pugog ko wala na mo tangko sa kong sagutan. Oy. Buinason biya kay tay mo sanggutan gyud. Pero sunod binli pod. Gani Isa pag suka di man po nimo binlan, ihulog pa jud nimo sa Gani ubos. na kay katong kauban nimo mananggiti. Tikhan akong isa oy katong silingan nimo. Bato ra Bantog rin pang labay to niya yan sugong. Wala daw sulod. Nagyan no. O pwede na na to Auda gini mo pwede Parimani na oy. na to Parimani bay. testing. Butang ano yan to nag-alcohol tingali bisag nanay. Butang na to Lubi bay gikan no sige. Sige piong. Ay, alang ko tingay kayo oy. Grabe ka. Grabe na makainundo mo pug ko sa imuha katong gisilihan ko nimo. Ka lang. Ngunit tambal sa mga mangkuay oh. Di ganahan pa siya inom sa kuwang tuba kay wa na kupit lagungi. Ugma sa buntag. Sige, kanila si Paragani nun. Ayo pre. Unsa man day? Sige, kanila lang. Palayo lang nato. Mo gini mo kan pre. Mas pre. Oh, sige. Para Dix Victan. Nalibog. Salamat kay Sige Parimani. na, testing daw. Nalibog ani pero sa pagsuot pre. Ana ni? Ayaw yan, na. Ano sa mga, karoon pa na ikakasuot og piso. Ala pala ganayo. Nagabukid lagi pre. Oh, sigo guys, di mo no. Oh, bungot na lang nakita yun. Ay ana din pre. Oh, Mana pre? oh. Sige. Oh, mabuta ka. Sa kubi kinatanggal kubi. Parimani, paano na lang kung wala ka? Pre, salamat kay pre. Sus, nakalimot ko. Dagko mo na kayo mag-ulo di ay. Ang ako, mga na kong isugda na lang. Tanggal ka ni Parimani. Bangas! Yan ni siya pagsuot pre. Inaon mo kung kayo mag-pudding. Yan ni gini siya pre. Pre kay sama sa bukid ba? Ato na to kung mga amigo ba kay di kay kung Davao. Muli man ko mga solusimana pre. Oo. Parang akong pa kon sila ba nga bawal di sa Davao kay basing ani sila Davao ba alcohol pre. Butang na Oo. jud alcohol. Oh, ay, inaw na po din. Nya wa may alcohol dito pre. Sa may bato sa pan pre alcohol, wa may alcohol dito. Sa bukid. Kung ano lang, ngay kulapo dito. Nya Mao na lang po imna. Alcohol mong gyapon na. ang kulapo. Oh, Okay. may pagkubiyogon jud kada. Mao nang di na masigo ang pismas na kong gikuan. Dako na kay kagulo. Day, inang pagtuba, tingaong pagpuding. Unsa da inyong painit nito sa sagingan puding? Dili oy, akong papa delivery og pan. Mo nang Unay ni. Tama no? Unay kayo, mo na akong ulo Tama, pati Unay. yung dakuan. Nagi ko silingan na mo anak manggani na dakuan yung ulo oy. Kapano ba mo akong papa delivery og pan? Pero Pero yung puding. bahaw pa yung puding. Bahaw na puding bahaw. Baw, mana pero ikuan pero lami manggod. Pero naa da ikuan padako sa ulo.
Pandamay. Sige. Unya, repiro na ko ni kay basig manguli na mo niya. Mo uli ra ba kog kuan pre? Manila agi be media sa Wala ko may kuwan. terminal basig. Wala Kuwan, pre, media para ba? kusan, Sa pre. media dakpon kay wa may anak ba. Mao gani no. Mao na atong repiro ni. Muli bitaw ko Sa pre. puday sukod man pud ako. Kalimot ko ako man puday gisukod, sukod na ako. Parehas magsukod ako gamay ay maura. Ya, kabalo ba ka sa Ay na lang ayo mao- pre, kay mag-ana lang ko pre. Pare ug mga kamari no nang nawat ko na nalingaw mo og example lang namo na no gipakatawa ng puno namo bisag sa kalisdanan natong nakuan karon kabalo ko na dili pa ni mao kay mao pa ni starting pa lang ni no sa murag pagsuway sa Ginoo sa tuwa inaot ko na mahimo tang magmalig-on gyapon sa kanunay no mga kapare ug kamari di ta magpakawaw og paglaom unya pun magtinabangan lang punta siguro kung in kaso mahutdan jud ta og mas no o niya Sa mo ko mas parimani na di man ako masigo sige naman ako gunit ani sa lugar dako sa kong ulo. ayaw na lagi ka og puding Di magumalikayan. Makaon di ko podeng kaya kung papa delivery og pan. ang mga pare ug kamari no masiyaw kayo before na kong kalimot palihog na po og subscribe og i-like na ato ang notification bell da i-click na ato ang notification bell da o i-like ato mga video mga kamari ug kapare no ug sa sa kong video pwede mo mag-comments kabalo ko ug mapa-shoutout mo ug aliyag ko dai ko shoutout ni Danda no na oro o GC Labir kalimot ko pagmangkon o Si Janice Cantiveros, o pre. si Janice Cantiveros na nasa Davao karon no pagamping mo diha o nabangay na lang punta o tumano lang po nato ang gibawod sa ato ang gobyerno o dili lang ko kutob no hantod sunod natong panagkita dinhi sa Parimani YouTube channel bye bye